Hello guys, nga adjong buntag, adjong kadlaw na tong guys. So alas 4 pas kadlaw guys, kay bili ka na kadto nakapila na guys para mo tan-aw na ni ako kadto nga whale shark diri sa Uslog tan-awan. So daghan kayong salamat day kadto sa hanggis karon guys, nga gikan pa ni sila North Carolina ug gikan pa ni uban sa Singapore. So mga anak ni sa among avid followers nga si Ma'am Carmelita Olabia. Nabya pamili ni sila guys, mga buhatan kaadyo. So mga sadyo kaadyo mi diri guys kay kinahanglan jud ta mo sadyo kay rong makatan-aw jud ta sa dako nga whale shark. So mao ni situation karon guys diri sa whale shark watching. Perting daghana sa mga nanan-aw ron guys manang sa ganahan jud mo tan-aw, kinahanglan mo sadyo jud mo 2 PM or 3 PM makapila na mo para makakuha pa yung number. To 40 pa to ako, 55 to 40 pa. W37, W38, W39, W40. Please proceed to life jacket area for boarding. Priority numbers B21, B22, B23, B24, B25. Please proceed to life jacket area for boarding. Uy! Ay no, May! You might need this one. May! Baliktad! Wala pa huwag pag life jacket. Huwag pag life jacket. Huwag pag life jacket. Wait, abangi sa yung bata mo. Hindi na po niyo. Ano man tayo lang mga choice. Ay, nari, bago. Ito, palit na lang, baby. Sige na, ayaw, alis na lang. Hindi ka balakan. Bi, Amir, alis na sa iyang kang mambi. Mamo, ikaw nang, wait. Bisa may mag-change lang. Ay, okay na. Tama na niya ako namin mo. Kahit kung hindi siya maklose. Okay na lang din mo ako. Baka mata mo lang mo eh. Ako din mo. Magano pa rin? Lagi, lagi. Magbaylo na lang, Bi. Di man masakto ang kang bibi. Ay, pero mudaib man ka ka. Sa kating. Sa katig ra ka. Okay, hangtang ka. Wala pa. Are you okay? Dili, isa ka pamilya ka mo, ikuan mo. Asa Marian, mag-uban. Ay, dili mo na sa Yes. I'm a little scared. You meet whale shark, Big Mama. I'm gonna meet Big Mama. Oh, Big Mama. Oh, careful lang. Oh my God. Nay, mabasa diri, sir? Ha? Nay, mabasa. Dito lang mo, sir. Mabasa. Ha? Ay, asa naman itong mga uban na to? Ay, wag ni. Patay. O, bayra ko ron. Mabahiran siya na. Bakit? O, bayra rin ka. Grabe enjoy na niya guys, oh.
Enjoy guys, okay. Shout out diha. Say cheese. Si Ma'am Glide. One more. Bye. Enjoy the shark, baby loves. Kasi yung mga kamera dyan. Walo. Ano na sa kamera? Asa man? Kasi, Picture o video ha. Kanina sila walo mo para ba ni mga celebrities ni gikan sa kuan Singapore o North Carolina. North Carolina. Mga celebrities ni. Dumay! Huy. Hoy, pa-assist me ni mga bata please. Kel, kanis lang walo ba? Kanis lang walo. Ay, ikaw, walo na ako ha kaniya, walo. Lahi ni silang upat kanang walo ako ah. May kamera kay bangan sila. Na. Kanang upat murag wala. Ma'am, picture. Kana silang walo ha. Isisay sila ka buo. Ano siya ma'am? Ihatag lang sa Bukman mama. Ay, kisa man sila. Ako na'y bahala mo hatag sa Bukman. Sige. Iyo ha. Walo! Walo. Boss. Oh. Wala, sorry. Kuhaan ka ng... Hawid, ma'am, hawid. Kaya nga naman. Pababaw. Shout out oh. Shout out. Ay join di ay sila. 1, 2, 3, 4. Asa na maghihatag ni Arlie ng kamera? Ang katong duha mo ragwa man to'y kamera tong ila kanira silang kuan ha. Mga kuan na sila mga taga Singapore kanang usa diha. Kuan na pin-pin na kasi tagaan mo da kuan na.
Okay. Okay. Babaya. Okay. Okay. Usap. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Go. Bubbles. Yeah, ga-enjoy. Ga-enjoy. Kulba or saman. Dali ra lagi mo. Unsa man? Are you okay, be? Now it's cold, really. Na-enjoy? Ha? Gay group. Ala kay, asang tawil? Priority numbers B41, Asang tawil? B42, Lin, ang tawil kay batang itugnaw. B44, B45. Please proceed to life jacket area for boarding. I-down sa na imong. Kay picture. Wait lang ha. Go, IB. Uya, Rabi. Okay, 1, 2, smile. One more. Isa ha kay Kuya, viewers taga Bohol, taga
Kalapi. Kalapi, Bohol. Nabutan ni sa Kundi. Ay, taga Kalapi. Regards ninyo, shout out ninyo di tanan. Kuan, iyang apelido ron is Unabiana kay Albarasin ko sa una. Albarasin siya sa pagkadalaga. Oh, pero Kasi ang mga- Albarasin po taga Algaw. Ay, wala yung Albarasin sa Bohol. Naaman. Naa, pero ang amo ra ng mga kuan kaliwat to as Carmen. Yan, arang kabuutan guys. Basta mga taga-Bohol, arang kabuutan. Salamat, Kazu Mami, salamat. Pati diyang mga anak guys, gikan sa North Carolina. Carolina o Singapore. Yang ikaw asa magagikan? Dumaguete. Oh. Oh, guys, taga Dumaguete guys. Oh, shout out this mga taga Dumaguete, diha si Bulan. Sibulan, Sa Dumaguete. Dapi. Sibulan, Negros Oriental. Jennifer diha sa Dumaguete sa hay. Na. Oo, doon naman dito. Christel nga Di, na may daha mo tanaw dito mga taga Dumaguete mga. Oo. Kuan sila si Bulan. Oh, di ba gwapo ka ayo. Basta Dumaguete, gwapo kayo. Oh, basta Dumaguete gwapo ka Bugiro. ayo. Ang tatay ni Dono. Ligo pa man yung tatay. So mag-ready na sila guys kay mo next nilang kuan ato sila og buwal-buwal sardines. Swimming with the Swimming sardines. sila. What Ya si ma'am, wani sa nakatanaw wheel shark kay wala na mo siya patanawa kay ang Lisod. panahon dito ang dagat ug kanang gihanan. Kuway balance ko eh. May gani kurun kayo, no? Kalangkaw na ko nga, di ko magsungkod. Nako ko yung wheelchair, pag awas sa hospital, yung wheelchair ang gusto nila, eh di naman ko. Hindi Please ko di ka kalakaw. kay di ka pasagdag inom kay butan mga tawa na. Bigyan ang bigyan si Lord. Salamat sa Makalakaw Diyos. jud ka kay makaadto pa ka ni Ruby probinsyana. Mo na guys, ipalakaw po siya sa Ginoo guys kay mungari pa siya nako guys kay 2 times na siya mungari na guys, walang salamat pa ma'am. Kuan, nakapaghilamos, nag-half bath ako. Kay wa may tao mo, kuan ako, ayuda. Natulungan ako. Dumaguete ako si GL ni taga Sibulan, Negros Oriental. Jill, ano sa may apelido niyo mo ni Jill? Unabia. Salamat kayo ninyo. Salamat. Salamat. So daghan kayo silang sakyanan guys, kung ano. 4 kasakyanan. Oh. I don't know, you got dark. Maybe because, because of the light. because of the light. Oy, look at that. No, there's no dark. Yeah, that's because of my dialysis. Oh, thank you very much Ma'am Christine. Salamat kayo. Jill, wala kayo nabili Grabe kabutan. Pati ang prinsesa, ubutan kayo. Beautiful princess. Kayo Ma'am Christine, salamat sa inyong kabutan. Binabigay ka ni Ma'am. Mami ni mo nanay, okay ang mga buutan. Di, mga buutan dyan yung mga taga-buhol guys. Sa mga lahing buhol. Pero yung mura na mo siya. Samot na siya oh. Oh, kapag ko na sa vlog guys oh. Not angry anymore, right? Wapo, foreigner na guys. Oh, foreigner. Oh, foreigner, gikan ni siya kuhan guys kanang Lord. Salamat, salamat. Salamat kayo. Ay, no, salamat kayo. Salamat. Lalain na sa datoon destino. Pag-amping mo, pag-amping kay Sige dahil, tanaw niya po sa imong vlog. YouTube rin kita. Live naman. Nasa man kasi sa Pa! sa Asa na siya pa doon? Hala, mutanaw siguro taon sa gawas kay wala bisa katanaw sa Ayaw na gawas. niya kasi. Papa daw, papa, sakay na kuno. Sakay na kuno, sakay na. Okay. Ano may sakay? Ano may sakay na rin? No, di na. Uli ko raman ka. Asa makasakay ka to? Motisting. Sige, green coat. Salamat. Ay, salamat. Salamat kayo, sir. Salamat. Ay, salamat kayo, sir. Salamat. Wala na ba tayo picture dito kay Mamang Kaniuban? Asa man ka, naay mo? Puro dito ka o dito ka? Adto ko dito ko no baling pay. Ah, sa pula ka. Sample na siya. Sample na siya. Sample na siya. Ay, ginoo ko pa traffic pa. Unya na.
Ha? Basta, amping mo ha. Ang gumdum. Huh? Waka nung dum. Nara. Nasilan? Oy, amping sir. Amping. Bye. Pareho, taka-taka po. Di, diretso lang. Makitaan ra na. Ge. Ge, sir. Ay, wait lang. Ge. Naibahan. Puro ni mga anak ni Ma'am Mafia. Yay! Ay! Yay! Ay! Napa di ay! Amping! Amping! Bye! Thank you! Whoop! Wait! Ay! Sige, bye-bye! Bye-bye! Bye! Wait lang. Amping mo! Kuhan di sila 5 kasakyanan.